Hello mga kalab-lab, welcome back to my life. So karon diay na napug ko'y bagong verse nga na-memorize. So naa siya sa Revelation 3:19. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous therefore and repent. No, so nindot kaayo ang pulong sa Ginoo nga nagapa-remind ka nato nga ingon nga mga Kristohanon nga ang Ginoo mo bunal jud siya. So kana kung na-feel nimo nga gibunalan ka sa Ginoo or gisaway ka sa Ginoo, gitagaan kag lain-lain mga problema, trial sa kinabuhi or sakit-sakit man dira, so kana nagpasabot na nga gihigugma ka sa Ginoo or kana nagpasabot na nga anak ka sa Ginoo kay ngano man gihigugma kaniya, no? Kay iya kang gisaway, no? Dili gusto sa Ginoo magpadayon ta og buhat. Kay mga anak na niya dili niya gusto nga kita magpadayon ta og buhat sa pagpakasala. No, kay anak na biya taniya. So nanatay bag-o nga nature. Kung sa una nature nato ang makasasala ta kay anata sa lahi sa anak ta sa kuan ta ni Adan, sa lineage ta ni Adan. Pero sa time nga ning tuo kang ning dawat sa Ginoo, anak na kaniya. No, so kung anak na kaniya, bag-o na ka na tawo. So of course, di na ka makaingon nga kanang magpadayon pa kag pagpakasala kay gilimpyuhan na ka sa Ginoo kay si Jesus naa naman sa imong heart ug muna nay mutabang sa imo nga magbuhat kag maayo, di ba? So muna no nga kita kung na feel man nato karon nga gibunalan sa Ginoo, so ayo ikasakit, no? Nay uban na mga Kristohano kay gibunalan sa Ginoo, di na lang kumukuan oy kay di mo ko pinanggas Ginoo, kitagaan man kung damo problema, tagaan man kung damo pagsulay, pero dili kana siya nagpasabot na nagigugma ka sa Ginoo, dili gusto sa Ginoo magpadayon ka og buhat ug sala mo na ang gusto sa Ginoo nga magrepent ka, mo balik ka sa iya, balik sa iya bitaw. So muna no nga dako jud ni siya realization no sa akong kinabuhi sa una nga makaingon jud kong bunal jud to sa Ginoo, no? Ibunalan jud ko sa Ginoo aron nga mo balik ko diha sa iya, mo balik ko nga magpadayon sa paglagad sa iya, so inana no nga muna no pareha sa atong mga inahan or sa atong mga amahan. So kung kita makasala, ila jud ang bunalan kay dili kay gigugmata nila, dili nila gusto nga magbuhat ta og padayon og pagpakasala. So inana ta ka love sa atong Ginoo. So moro to, love love.